Hello, good morning everyone. Today is Sunday, so nagready mi guys kay muag tumiog lanaw manglaag mi, so nagprepare mi. Actually is 4 in the morning pa, so ngit-ngit pa siya na pa star. So si Kisses og si Ivan ako na lang silang gipukaw para manglakaw mi og sayo kay para sayo pod mi makaabot and makauli pod mi og sayo. So mo nang nag-enjoy na sila guys, napag-isa sa gawa sa balay. So amo pang paabot ang akong husband guys kay naglock pa siya sa among balay, then ready pa niyang sakyanan, gipandar pa niya para ready para inyag sulod na mo. So mo na si Bibi Ivan guys, nakakalo na, so excited na sila. So naabot na mi guys, naaday mi gihapit guys diri sa Price Cemetery. So nasa mi agtuon kadyot kay naasay buhaton si Mama Inday. So samtang wala pa na open ang gate, so nagpaabot pa mi guys kay sayo pa kay sa tanan. So amo pa silang gipadula diri sa gawas kay grabe ka presko ang hangin guys, super kabugnaw. Then amo sa silang gipadagandagan before mi maagtuog lanaw kay pag-abot na maog lanaw lahi na pod nga dula ilang agtuon. So mo nang lugar guys, grabe ka nindot no. Nindot kay siya diri dulaan sa mga bata guys kay wala siya sakyanan, kay actually na siya sa bukid nga area. A few moments later. Hi guys, finally is naami sa lanaw, naabot na mi. So guys, naami sa hagat tadi. I don't know. Basta naami sa lanaw, naami sa bukid. Unsa gani lugar diri ma? Kalipaw. Ha? Sagan. Kabasagan. Swimming pool. Oh, look at the swimming pool. Aga kay kami ah. Awa mong gilakwan guys. So, Maligo na dito. grabe ka nice. Lisa, tama Lisa. Grabe ka nice. Nice kay siya diri. Oh, Jesus, let's go. I want to jump there. Jump daw siya. Here the swimming pool. Diba? Dani dito maligo. So, nami diri guys ng laag ni kay Sunday. So, nag-travel may iligan to lanaw. So, kabasagan. Mini waterfall. Basta maranding siya nga place. Doon ra siya sa maranding. Dili ko sure kung saan nga lugar. Basta maranding siya. Lanaw siya. Ay! Hey! So, mga amig butong update mo niya. Para sila guys naguna. O diba, ning agimig mga dike, ning agimig basakan. Okay na kanak, let's go. Dali. Watch lang po dito. So layo kayo sa tanan dito migikan. Here atong blue nga balay, and here. Ali kami. So kalayo. So anami. Wait lang kay nagdala ko og here. Water. So, grabe ka bukat. So, bukat ka siya. Nagdala ko. Hala! Muni nga grass ka tong saka. Oo. Hala, muni ka tong sa rice. Katong muhumot siya. Ibutang sa rice ka na nga plant. Hala. So, na namin diri guys. So, nabisita mi. So, here. Naabot na mi sa among lugar nga tuan. The very big pig. Oh no, the dog. Ati ay pag ayo garati kana iruti gara. Ito dito siya, ma. Okay, nabot na mi guys. Dito mo niya. Here we go guys, is naanami butong. So grabe kadagko ang butong guys. Kay pag abot na mo guys, mga pila ka minutes, gipasakaan dayon mi og butong kay para daw makakaon na mi. So grabe guys, dagko kay butong guys. Siguro dili ka kahurot ani og mga duha ka buo kay dagko jud kaayo sa tanan siya guys. Then naglisod akong ba nagbuak guys kay di daw siya kabalo mo abli sa butong. So wala pa, dugay pa kay sa tanan o daghan pa kay tigbas ang nahitabo o sa naabli ang butong. So mauna ni ang butong guys. So nikauna si Mama Inday, grabe kadagko ang butong nila diri guys oy. Then sa Bibayban guys kay nahadlok na daw siya sa big nga pig kay na may baboy nga dako. So ako silang gipatry guys o padula diri sa kanal, tapad man ni siya sa basakan, kilid sa basakan. Karang agianan og tubig sa basakan guys. Ako silang gipatry og dula kay sa bata pa ko guys, inana pud among dula guys kay nasad mi basakan sa una, so nakatry pud mi og dula ginana. So mo nang si Bibi Ivan o si Kisses, ako silang gipatry og dula. So
in fairness, grabe ka-enjoy akong mga kids. So, another good memories na sad na nila, guys. Kay, nakabalik mi diri, guys. So, 8 years, usa mi nakabalik diri sa Lanao, diri sa Kapasagan, Lanao del Norte. So, moapay pagbalik sad namo, guys. So, first pa na kong anak si Kisses Paden. Karon pag next balik na mo is na si Bibi Ivan. So si Bibi Ivan nakatry na siya dula ginana. So super enjoy kay siya. So dili na siya gusto mukaon, dili na siya gusto matulog kay gusto niya magdula na lang siya dira sa basakan sa sapa nga gamay. So ako sa lang gipasagdaan kay para ma-enjoy sad sila nga mag-grab nila ang adlaw nga naami diri. So ma-enjoy nila ang adlaw nga naami diri sa Lanao kay talagsara kay sila kagawas og balay. So manami guys, this is the Bibi Ivan. Nag-play siya sa water. And humanami kaon og butog. So lami kayo. So nindot kay diri nga kuan guys no kay nature kay ba so probinsya siya. So super ka nice ilang lugar guys. Grabe oh. Here. So yun, diri sa imong likod kay puro siya basakan. Diba basakan siya. And Ivan. Ivan. So nasla dito sa akong luyo guys. Nangaon mig butong. Mo pay pagkahuman na mo kag butong. So nagpaabot na mi kay nagpalit mig milon kay barato ang watermelon dali. Diba? So nice. I got to. Ooh, that up there. And kisses. O diba? Swim. Swim? Yep. Kisses love swim. So gusto siya. Ay, panoy! What? Ay, kawala. So 3 hours na ang nilabay guys. So wala pa jud na human si Bibi Ivan og dula. Nag-enjoy pa jud siya og dula. Dinawa. So grabe niya kalingawan na oh. Dili na siya gusto nga manguli na mi, di na po siya gusto og didi og milk kay magduwa na lang daw siya oh. Di ba enjoy kay siya. Lami kay tan-aw na kung anak nalipay kay siya ng adlaw oh. Di ba oh so far enjoy akong Bibi Ivan. Go Bibi Ivan, enjoy your day Ivan. O di ba nalingaw siya og panguan guys, panghulog sa mga dahon dira sapa nga gamay. Ang ako kahadlukan og mamumo siya og mahulog siya dira. So mao din ang sapa guys. Inana ra siya kagamay. Inana ra siya marag agianan siya tubig. Then ako pong gipatry sila og padula aning makahiya nga plant. Tunok ni siya guys nga imong i-push ang iyang kuan, ang iyang down so mutiklop siya so matulog siya. Akong gipatry si Kisses og sa Ivan so nag-ilog silang duha kung kay gusto ni Ivan nga siya na lang tanan ang muhikap sa dahon. Wata kit kamot oh. Diba? O si Kisses, ko inana mong dula sa una nak. So akong gi-explain sa ila nga inana mong dula sa una. O diba? Cute kay mga kamot. So karon guys is padulong nami pauli. So nahuman nami. So manguli nami kay hapon na mga alas 2:30 na sa hapon. So kailangan nami mo balik og giligan para dili mi magabinan didto. Dayon ulan sad kaulanon na sad. So inana mong gilakwan guys o dike gamay ra kay space. So pwede ka mahulog sa basakan kung di ka maghinay. So bye guys. Bye-bye.